So ang Ruach HaKodesh po, gasa siya nga naa po'y sulod sa iyang gasa. Tunguni karon na tungtunan the gifts of the Holy Spirit or the gifts of the Ruach HaKodesh. Dayon ang pangutana din how to receive the gifts. Kung saan mo pagdawat ang gasa? So actually, makita ninyo no, ang atong amahan, very generous gid siya. Manghinatagon gid siya nga manghinatagon. Ganit, di ba? For Elohim so loved the world that He gave His only begotten Son. So una yung gihatag sa amahan, ngani kanato, ang iyang bugtong anak. So nakapahimulos ta sa iyang bugtong anak. Nakahuman og trabaho iyang bugtong anak, di papaulit na niya sa langit. Nan karon, pagpaulit niya sa ang rabon niya sa langit, siyempre, na may nabilin nga nagiluwas sa iyang bugtong anak, dili ito pwede nga pasagdan lang. So, munang gipadadaan yun og Ruach HaKodesh, balang spirito. Notice ninyo, ang atong Father is giver siya, di ba? Giver siya. At the same time, ang atong Father is faithful siya. Kung faithful gali ka, no? Dili mo pasagdan ang responsibility. So, kung responsible ka, pasagot faithful ka. Kung dili gali ka responsible, dili ka faithful. Nga naman. Makita nato nga humana ang trabaho ni Rabonius sa kalibutan. Nan kay wala pa man, kulang pa man iyang mga disciples. So being faithful, siya being faithful, di padadaan pagkinyag another nga helper nga mga Ruach HaKodesh. So mo kuni pasagot, faithful galita, responsible ta. Kung responsible ka, pasabot, faithful ka. Nakuha ninyo? So gusto gali mong saan magpa-faithful? Tanawa lang, sa trabaho gihatag sa imo ha, faithful ba ka? Bisan pa og ikaw rin na din ha, faithful ba ka? Bisan wala na ni pabili nimo, faithful pa ba gud gihapon ka? So mo nay basihan. For example, gitagaan ikaw rin ang guna, wala ka tabangi, pero ninunot gyud ka na human gyud imong kuta, pasabot responsible ka, pasabot faithful ka. So nakuha ninyo? So mo na mo imong gali mo nga faithful mo, in what way nga mong faithful mo tinudanon? Are you responsible enough? Responsable ba ka sa tahas na gihatag sa imo ha? So dihan ninyo masusi. So mo nang sa kong kabahin, diyan ako nasusi nga aba Elohim mag-faithful gyud ko nimo. Ang pamaagi din nga mahimo kang faithful is to be responsible. No? Responsible ko sa kutang ang imong gihatag nako. Ako gining humanon ang kutang ang imong gihatag nako ang pagpadudlo. So the same ra po na sa inyo ha. One day, naana mo yung mga tahas. Karon pa lang daan gitagaan mo ginagmayng tahas. Buot magid siya bilim nga mudako na siya. Muabot gyud ta ngadto sa pinaka-highest na calling. Servant of servants. Alagad gyud nga alagad. Meaning to say, from unbeliever, himo kang believer, then believer, follower, worker. Worker gali ka, kinahanglan sa imong pagka-worker, matinud-anon ka, responsable ka. Nakuha na to? Okay. So, ang Ruach HaKodesh, gipadala sa amahan, kay responsible man siya, faithful po siya. So, aside nga, give ang Holy Spirit, sulod sa balaang spirito, naa ako siya yung mga gasa. Ang ato karong gitunan, how to receive the gifts. Unsaon na to, how to receive the gifts. Okay, pakibasa ko 1 Corinthians 12:31. Apan kaibgi pag-ayo ang pinakamaayo nga mga gasa. Ug bisan pa niya na ipakita ko nga kaninyo ang usa ka mas maayo nga paagi. Okay. Unsa ingon diri sa pulong? But earnestly desire the best gifts. Sa version sa Bisaya nag-ingon diya kaibgi kaayo. Ano ko ba ninyo nga ako nang nagibalik-balik na teaching, di ba? Kanang last, dautan dili. Ang last sa Bisaya pa, kaibog. Di ba? O mo niya itong una, malandong yun ko nga, ano mong gining naag gini, kailib ko ng pagkabatanon eh. Ano mong yung maibog mong yun ko? Ato ni kanang kaibog, nature na naghihatag sa lihim sa lihim. Maubitang si Iba o si Haba, sa diyang nakakita sa gidili, naibog siya. Pasabot diay ang kaibog, depende asa imuhang kaibgan. Munang ingon ang pulong, Timothy, biyae ang batan-ong kailibgon. Tato ba, ipabiya ang kailibgon sa pagkabatan-on. No? May kag kaibog, kanang gitawag ito, youthful, lust, kanang worldly, lust, mo ni siya ay biyaan. Pero last gali sa spiritual, di ba? Ingon na pulong, kaibgi ang mga
langit ng gasa. Pakibasa ko ba? Kaibiyas. Pakirepeat. Apan kaibgi pag-ayo ang pinakamaayo nga mga gasa. Oh. Ug bisan pa niya na ipakita ko anak kaninyo ang usa ka mas maayo nga paagi. Sa ato pa di ay, naay kaibog. So, ang kaibog din mo naa sa mga spiritual things. So, nako na to. Sa mga batanon, pabiyaan to ilang youthfulas. Inalan iyang ilang youthfulas, maadtog yun dito sa kailibgon sa spiritual. So, naay transformation ba? So, dili gyud ay nauwala ng kaibog. Ang problema lang, asa niyo mo ipuntik imong kaibog. Nako na to, no? For example lang, sa panagtiayon, nganong nagingon man ang pulo nga kung ang lalaki mo tan-aw sa babae nga adunay kailibgon nakapanapaw na siya. Sa mga minyo na ha? Sa mga minyo na. Ikaw na anak ikaw galing mong asawa. Ano mag-ibog-ibog pa magka-asawa sa lain? Buntag vice versa. Ikaw babae na anak kay bana. Imong bana mo imong pailaluman, mo imong palanggaon, mo imong sigbihan. So vice versa. Nan, kung ang lalaki mangibog pagali siya laing babae, mo na to'y panapaw. So sa tupa, kanang kaibog nimo imong kaigan, imo ra yung asawa. Kung asawa imong kaigan, imo ra yung bana. Hangtod kamatayon. Amen. Kanang mo, ngano man lagi itong mabanabuutang kaayo. Say, panagmagawi ng managtian kay ang asawa mo, compare na to pikas nga, sige na. Bawal na, ha? Bawal na sa kaninyoon. Okay, sabta na to. So meaning to say, ang last di ay is, nindot siya, gamiton nimo sa espirituhan ng gabahin. Muna imong diri nga, desire earnestly, or meaning sa other word, kubet spiritual things. Kubet. Meaning, kaibgi. O sa, bisaya pa na kubet. Sa manang kubet. Kubet. Kung sa ato pang pinulungan, kabit. Kabit. No? Pasabot ka mga spiritual things imong kaibgan. Okay. 1 Corinthians 4 verse 1. Sunda ang gugma o tinguhaa ang espirituhanon ng mga gasa. Apan palabiha nga kamo makapropesya. Okay. So how to receive the gifts is, sa akong version diri, desire. But earnestly desire the best gifts. So meaning that, kung saan gini mga makadawat kagasa, unang-una, magtinguha gyud ka. No? Desire. Desire for it. Tinguha gyud. Di ba unsay requirements nato nga makasulod ta sa langit? Tehillim 27 verse 4 sa ingon dito. One thing I desire. So sa ato pa di ay, ang pag-adto nato sa iyang gingharian, naag yung daugon sa atong tinguha. Sa pagdawat po nato sa mga spiritual gifts sa Elohim, magsugod yun na siya desire. No? Tinguha agad. Nganong tinguha man? Nganong di makaming na taga-iragog ko? Ang desire magud igsuon, deep down na nasa sulod. Pasabot ba nga ito gracer. Pasabot nga ang kanang desire nagsugod pa sa imong kinasuluran. Bali og sa laktot pa nga pagkistorya, ang desire dito na sa imuhang espiritu. Kung makasulti pa imong espiritu, nangayo na to siya. Pero kasagaran na word nga pagpangayo dito na mubuhat sa atong physical unod nun. Pero before di ay na imo madawat, kinahanglan ang imuha sang kinasuluran nangayo na. So, mingkag nangayo pasabot, nag-desire na siya. No? O for example, ato una, nag-desire ko abay Elohim, gusto gyud ko kanang kalinaw. Wala ko mingo nga abay Elohim tagay ko kalinaw, wala. Abay Elohim, magtinguha gyud ko mga lagad ko nimo. Wala ko mga abay Elohim mga lagad ko. No. Isud ka na igsoon. Ha? Isud kay nang dito din kag pangayo. Mo bitaw nang ug mangayo ka, ha? Timbang-timbanga gyud. Kung kaya ba nimo mopasan sa imong gipangayo. So mo nang ang gigamit diri nga pulong is desire, tinguha alang sa. Teban pa man diay og nagtinguha ka nya, nakita sa Elohim nga di man kaya ani anak, ay lang sa ani. Or mingkag every desire dili po kanya balibaran. Kaya so Psalm 37 verse 4 ningon dito, delight yourself in abiding and he shall give you the desire of your heart. So nagsugod gina sa desire. Nato nga pagkastorya, nagtinguha ka, no? So usa na siya nga pamaagi usa pagdawat sa gifts. Okay, number 2. Look. Kaya ang matagusa nga nagapangayo, nagadawat. Kung siya nga nagapangita, nakakaplag. Kung kaniya nga nagatuktok, ini pag-aablihan. Okay, di ba? Kita niyo ang sequence, kita niyo ang step by step. Una day, before ka mangayo, mag-desire sa ka. Dayon pagka nag-desire na ka, ay na din ka mangayo. Ask. Ask for it. Remember, nga sa atong
pagpangayo o pag-desire, dili ka makabuot, ha? So, mo yung siguro mo kabailin, tagaig yung kong power. Kanag yung makapatay ko, makabanhaw ko minatay. Dili pwede nimo idiman ang Ruach HaKodes. Ha? Ang ato ani, abayloy mo, kung sa'y nakita nimo nga maayo para nako, mo'y akong pangayo. Ha? Dili ka kay, gusto kag healing, gusto kag miracle, mo'y mo pangayoon, no? Ang Ruach HaKodes, mas kabalo siya, unsay best para nato. Ano yan to? Nag-decide ko nga sa mga gasa lang, sa fivefold ministry, ganahan gud ko og evangelist. Ganahan ko magwali, ganahan ko magsangyaw. Pero later on, nadiskubrihan ako nga, dili man ko effective sa evangelism. Dili man ko effective sa soul winning. Dito day ko giplastar sa effective day ko sa teaching. Effective day ko sa pagpatubo. So dito ko. Kisa may nagbuot ako? No. Ang wala ang spirito. So umupo na siya. Okay, 1 Corinthians, Luke 11:13. Pakipasa. Nan kung kamo ingon nga mga daotan, nahibalo unsaon sa paghatag og maayong mga gasa ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha kalabaw ang inyong langit nga amahan nga mohatag sa balaang espiritu ngadto kanila nga mangayo kaniya. Di ba? Sa to pa, ang Ruach HaKodes is available sa tanang mangayo. Pangutana karon, nganong daghang simbahan dili ginihan sa Ruach HaKodes? Kaya una-una, ignorante sa Ruach HaKodes. Nagbuo sila nga, buto ka sa ngalan ni Yeshua, nag-uban ang Ruach HaKodes. Tuo mo na. Nan, kung mingon sila nagtuo sila nga naang nag-uban ang Ruach HaKodes, asa man ang manifestation? Asa ang gasa? Asa ang mga timailhan? Asa ang mga manggawa sa baba? Asa ang mga power? So, muna igsuon. Muna i-difference karon. So, muna ingon diri nga, ang Ruach HaKodes is gift siya. Ready na ihatag ni atong mangayo sa langit ng Amahan. Willing pud kaayo si Abaylim nga ihatag na sa imuha. Galing lang ato naman itong estudyohan, di ba? Before ta mangayo, kinahanglan clean vessel ka, wala kay wrong motives, insakto gid imong pagpangayo nga mahimaya gud si Rabon Yeshua. Wala gid laing mahimaya ani si Rabon Yeshua ra gud, dili gid ikaw, dili ang simbahan, dili ang grupo. So nakuha na to. Okay. So, una, desire for it, then ask for it. Pangayo agyod. Dili gyud hangulan si Abaylim, di ba? Abaylim is a giver father, is a faithful father, he is a responsible father. So dili gyud na niya ihikaw nimo. Number 3. Ayaw pasagdi ang gasa nga naa kanimo, nga gihatag kanimo pinaagi sa propesiya, pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, sa mga elder sa iglesia. Okay. So needful food ni siya, no? Naagay panalaytayan nga mo igamito ni Abaylohim aron madawat nimo ang gasa. So naagay lay hands. So for example, mingon mo nakadawat mo sa gasa niya way naglay hands ninyo, questionable to igsoon. Basiglain tong nga gasa. So dili gyud siya ang gasa sa walang espiritu, dili siya mawala sa procedure or pamaagi. So naagay maglay hands. So ang maglay hands pud ani spirit filled pud siya. Puno po siya sa balang espiritu. Sweeto siya sa balang espiritu. Kabalo siya kinsay nisulod sa iha. Kabalo siya kung say nisulod po niya atong iyahang gipandungan. So, ana na siya. So, maningon diri, when elders who are filled with the Holy Spirit lay their hands. Paniguro gyud mo, pananaw gyud mo elder nga puno sa balaang espiritu. Ayaw mo pagpapandong-pandong og elder nga walay espiritu. Otherwise, ang espiritu nga naa sa iya, mo pasa sa inyo ka. Mo itong giingan ni Pablo si Timothy, "Uy Timothy, ayaw pagdalig-dalig pandong." Kaya nga naman, naay caution. Naay bantayanan. So mo nang, for example, ako atong una, dihang baby pa ko, naay seminar dito sa Interfaith, about gyapon sa Ruach HaKodes. So gipatawag na ang mga na-attend dito, kay daghang kay sa stage naglehans. Here comes karon na ay murag bangason na tao nga apil dito nga member. Naglehans pod. Daghang kay gilihans pod niya. Observe man ko. Atong basla tumba. Taud-taud katong tao nga naglehans, nigawa siya ako siyang giobserbahan asa gini ato siya. Niya ato suluyo simbahan, pag human nagdagkot og sigarilyo. Kung usa man nga. Siguro katuyang gilihans wa na, puno na tos bisyo. Ano man?
Suba pa kuno sa mga bisyoso, kani gaw ng panigarilyo, gasa po daw na nila. Ha? Di gyud ang labihan kay gasa nila. Ha? Sila nga barugana wala man nagbuang-buang. Ha? Okay, so mingon dira when elders, ha? Be sure gyud mo when elders who are filled. Wala mo'y makita diya sa scripture, labi na sa Acts, nga naglehan sila nga dili puno sa Espiritu. Di ba? Si Pablo, ibutang yun dito, si Pablo nga puno sa Espiritu, nagpandong silang kamot. Si Pedro nga puno sa Espiritu, nagpandong silang kamot. Si Stephen nga puno sa Espiritu, mo ginay qualification. When elders who are filled with the Ruach HaKodesh lay their hands. So usan na siya ka pamaagi diin madawat nimo ang gasa. Ngano man, kung ikaw nga elder, puno ka sa Ruach HaKodesh, swito ka sa mga gasa. Dahil sa dihang ikaw mo'y gamiton, no? Channel ka. Pasabot di ay, kung sa kuan pa na siya, compatible ka nga pasahan sa dihog, gikan samahan, ngadto sa imong gihugan. O kanang maglihans ka nga, dili ka puno sa Espiritu, ayaw pagtuga-tuga. Inahan elders gyud nga puno sa Ruach HaKodesh, mo gyoy mulihans. Aron, sure bull gyud nga katong imong gilihans, nga nagtinguha og nangayo, makadawat gyud sa gasa sa Ruach HaKodesh. Okay. So, tuluran ng pamagi ha, Acts 8 verse 13, pakibasa. Kunya si Simon mismo mito usab ug sa diha nga siya nabautismohan na siya mipadayon uban ni Philip ug nahibulong nga nagtan-aw sa mga milagro ug mga ilhanan nga naitabo. Kinsay puno sa balang espiritu dinhi? Si Philip the evangelist. Acts 19 verse 6. Og sa diha nga si Pablo nakapandong sa iyang mga kamot ngadto kanila, ang balaang espiritu miabot ngadto kanila ug sila misulti minaagi sa nagkalain-lain nga pinulungan ug nanagpanagna. Okay. Kinsa man ni si Pablo? Di ba puno gyapon siya sa balang espiritu. Ato nang timanan ha. Mao ni ang pamaagi unsaon pagdawat sa gasa. Okay, the 9 gifts of the Holy Spirit. According sa 1 Corinthians 12:8-10, kung naling gisulat diri, mao ni iyang gasa. Mao ni ang gikinahanglan nato sa atong pagtubo. Kinahanglan tag kaalam, kinahanglan tag kahibalo, kinahanglan tag pagtuo, kinahanglan tag healing, kinahanglan tag miracles, kinahanglan tag prophecy, kinahanglan tag discerning spirits, kinahanglan tag diverse tongues, o kinahanglan tag interpretation of tongues. So, 9 gifts na siya. Pila ka mo prutas sa balang espiritu? Ipadaw niyo, pila ka po? Ha? 9 diya ko, no? Ano to? Love, joy, peace, kindness, gentleness, perseverance, self-control, goodness, long suffering, no? So, siyam na siya. So, kanang siyam ka prutas, naanay relation aning mga gifts. Mayong kag gugma, kinahanglan gyud mo hingkod akong gugma. So unsay unang gasa nga gihatag sa Elohim? O unsay unang gasa sa Ruach? But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profitable. For to one, the word of wisdom. Wisdom. Unsay unang gasa? O unang prutas sa balang espiritu? Love. So naana siya kalambigitan. Dili gali ka mutubo sa kaalam ni Rabbi Yeshua, dugay kay mutubo ang gugma sa Ruach sa inyo. So magtubo gali imong kaalam sa Ruach HaKodesh kang Rabbi Yeshua, mudako ko ng gugma. Unaana sila yung mga relation. Okay. So diri atong i-classify ang mga gifts. Classification means kung sa kuan pa na kanang imuhang grouping. Kinsay mga partner ani? Okay, classification of the gifts. First na gift is gitawag nato revelation gifts. Okay. Una nga revelation gifts is wisdom. Pakibasa Ephesians 1:17. Aron ang Elohim sa atong agalon, Yeshua Misaya ang amahan sa himaya, maghahatag nganha kaninyo sa balaang kaalam sa espiritu o pagpadayag diha sa kahibalo may tungod kaniya. Okay. Abi ninyo kining wisdom igsoon mo gini pinaka-importante. Ha? According pa sa prayer ni Paul, that the Elohim of Yeshua, the Messiah, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom. Ha? Ining spirit of wisdom, gikan ni siya sa balaang spirito. Gasa ni siya. No? And revelation in the knowledge of Him. Kinsa gisgutan diri in the knowledge of Him. Kahibalo diha kang Yeshua.
Sato pa karon ug wala tay kaalam karon abi nimo igsoon di ka kailang Yeshua. Ha? Giun sa man yung pagila si Yeshua. Kung walay kaalam nga gikan sa Ruach HaKodesh di ta kailakin sa si Yeshua. Siguro nakailam mo tungod kay nag-study mo about kang Yeshua, pero personally, spiritual speaking, wa gyud ka kailang rabong Yeshua. So mo nang kung naa ning spirit of wisdom, muuni mo tudlo, muuni mo giya nimo aron makailak ka nga, muudi gisinati ni rabong Yeshua, muudi ni iyang kasinatian dinhi, muudi o sa laptop pa nga pagkastorya, nisulod ka sa sapatos ni Yeshua. So mo nang maluoy ka, makasabot ka, mag-faithful ka, magtinud-an ka, ano man, nasulod man ka sa sapatos ni Yeshua. Sa unsang bahin? Tungod sa kaalam. Dayon, unsa ingon din sa verse 18? The eyes of your understanding being enlightened. Sumpay na sa 17 na, ang mata sa imuhang pagsabot, maahayagan. That you may know what is the hope of His calling, no? Aron day makasabot ka, unsay paglaom sa imuhang pagtawag. Di ba notice ninyo, kaniadto mura mong nalibog. Karon nga murag nahayag-hayagan mo, murag nakita na ninyo ang paglaom sa inyong pagkatinawag. Makaingon mo nga, ang design di ay sa kuha kay papaalagaron di ko makailuhin. Niya sa ding itikang sa kabog panglagad, na anak kay na experience nga mga kalinaw. Na anak kay na sinati nga nindot manggida no? Na anak kay na sinati nga comfort. Na anak kay na sinati nga pagsabot. So, daghan na kayo ang naghinay-hinay og tubo sa imo ha. Dayon, sa kadugayan pag inyong pagpangalagad, sabi ni Igsoon, di naman gina ko ni ma-express sa inyo, kay taas-taas ng puna kong kasinatian. Pero one thing lang ako ikasulti sa inyo ha, nining akong kapanahon na nining stage nga akong naagtad, sana lang ako tumong to finish the work. Muhuman ko sa akong trabaho. Kung sa'y next ana, gusto na ko muli. Wala lagi ko ilaing wish. Muulit na ko abayluhin. No? Muna lang ginay nasa kuha. Nga naman, sabot naman ko sa calling. Kamu, wala mo makasabot sa inyong pagkatinawag. Muna usahay, mingon siguro mo, dili man siguro ko diri, no? Wala man ko gi-bless din, he. Daghan pag ipagsulay, daghan pag ikay daghan pag ikay kalisod. Sabi ninyo, agwantahan lang yun. Ha? Pangayo yun magkaalam sa ilang abayluhin, di ba? James 1:5 sa ingon. If any one of you lacks wisdom, let him ask Elohim. Abayluhin, wag yung kasabot, tagahira ko kaalam. Tagahang yun dahin ka, basta nangayo ka. Sabta na to. So, ako gining-impart sa inyo kay kung nakulangan gali mo sa paglaom sa pagtawag, pangayo aning gasaha. Ha? Pangayo mo kaalam. Abayluhin, tagahig ko wisdom. Ako lang, naka-privilege lang ko kay ngano, sa Bible, ang pinaka-favorite na ako nga book is Book of Wisdom. Ang libro sa kaalam. So, pangayo gyud mo. Ha? Pangayo gyud mo og kaalam pirmi. Mao ginigiingon ni James nga, if any one of you lacks wisdom, let him ask Elohim. Ha? Pangayo gyud mo kaalam. So, muna ha. So, muuni karon ang mutultol ninyo, mupahayag niyo, makita ginyo ang paglaom sa inyong pagkatinawag. Di ba maningan diri that the eyes of your understanding being enlightened. Nahayag na, that you may know what is the hope of His calling, what are the riches of the glory of His inheritance in the saints. Kung sa'yo nakatukbod na ko, anong eager yun kayo pumuli na. Nakita na ko na akong inheritance. Yung sa may nagdamgo na direct mansion din. Honest lang ta. Isa nakakita na sa inyong mansion sa langit. Napaday ka na mo ba pa? Ano tinuod yun? Ako, di ko mo, I saw my mansion. Kita yun ako mansion. So, muna giingon diri, ha? May know what is the hope of His calling. Nakawalo naman ko sa paglaom sa pagkatinawag. So, unsa pa ingon diri? Ha? What are the riches of the glory of His inheritance? Unsa kadato ang himaya na atong panulundon na iyahang giandam alang nato. So, natural. Ako nang nakita, once nga ipakita na ni Bailin sa imong mansion, anytime, kuhaon ka. Anytime, kuhaon ka niya. Pero og wala pa kakahuman sa imong mansion, kunya wa pa kog kakasabot sa imong calling, layo pa sa imong anggalan. Malabo pa manggod. So aron dili mo malabo, pangayo agyon nining kaalam. Paano ninyo? So Ephesians 1:17. Galatians 1:12, 1:11 to 12. Ibasa. Apan ako nagpamatuod kaninyo mga igsuon na ang maayong balita nga gikawali nako dili sumala sa tao. Kay ako wala midawat niini gikan sa tao. Ni ako gitudloan niini.
apan pinaagi sa pagpadayag ni Yeshua ang Misaya. Unsa man dining wisdom? Ha? Actually, kining wisdom igsoon kaalam, walay lang nagtudlo ani. Gikan pure knowledge gyud nga gikan sa Elohim. Nga naglamdag sa imuha pagsabot. Kung kamo karon nalamdagan na mo, nahayagan na mo, salamat sa Elohim. Hinahinay na dahil mong ipatubo sa alam. Pakibasa ko Colossians chapter 3 verse 16. Tuguti ang pulong ni Yeshua nga magapuyo diha paninyo, nga madagayaon diha sa tanang kaalam, nga nagatudlo o nagtambag ang usa ug usa diha sa mga salmo ug mga alawiton ug sa mga espirituhanon nga mga awit, nga nagaawit uban ang grasya diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Elohim. Tanawa ha? Sa English pa ni, let the word of the Messiah dwell in you richly in all wisdom. Ha? So klaro kayo na ha? O, papuy ang madagayaon ang pulong sa Elohim. Diha sa kasing-kasing sa tanang kaalam. Abi niyo ning kaalam igsoon sa laktot pa nga pagkaistorya, divine revelation. Ha? Muna ingon ni Paul sa Galatians 1:11-12 nga dili ni pinaagi sa ako, di ba? Ingon siya, for I neither received it from man nor I was taught it, but it came through the revelation of Yeshua. Meaning to say, kung naaning wisdom, makita nimo si Yeshua. Makita nimo ang giandam ni Yeshua para nimo. Ang wisdom igsoon, kung wala ko masayop o wala ko masipyat according na sa akong pagsabot, kung naatay pagtuo, mo ni mong third eye. Ang wisdom, ikatulo, ikaupat ni mo ning mata. Di ba ang created being ni Aba Elohim dito sa langit, puno og mata? Oh. Kita duhara tong mata. Oh. Pero naatay third eye, muna tong faith. Naapoy fourth eye, muna ang wisdom. Mamitang nag-ingon diri, that the eyes of your understanding being enlightened. Kinsa may makapahatag og kadanagan sa imuhang pagsabot, ang wisdom na siya. So when you are full of wisdom, you see Yeshua. Makita nimo si Yeshua, makita nimo ang giandam ni Yeshua para nimo. So I hope makakita po nyo. Ha? Ako lang sa akong kabahin, no? Honest lang yun. Klaro lang magbit kay nako. No? So muna lang, hulat na lang yun ko departure time. Kay, og dili nako pabayro ni Aba Elohim og another 17 years para sa akong mga anak, kay gusto na pud niya nga akong anak magkat-on gyud sila nga sila gyud magpahimot sa Elohim. Fully paid nako. Ha? Nakabayad nako kang Aba Elohim kaning sa Ecclesiastes 5:5, kung nagbaw ka ni Aba Elohim, bayrig yun. So munang bulahan mong sayo mo gipangtawag sa Elohim kay sayo mo makabayad. No. Ako nakabig ko sa Elohim at the age naghata ako nakabig ko 14. Pero nagsugod ko trabaho 17. Gibayaran nako ang akong 17 years. So 34 akong edad, nabayaran nako akong pagkakalibutanon. Kung kalibutanon ko atong 17, gibayaran nako siyang 17. So patas na. So another 17 ko karon. So 34, 151. So kining 17 mo ni akong pagpanarbaho siyang parasan. Human ako ani. Ato po, kanang ingon ni Pablo nga, I have finished the race. I have fought the good fight of faith. Wala na. Human ako. Kung nanarbaho man gali ko karon, para na lang sa akong mga anak. So anytime, ako naman na-fulfill naman ko na po ng mga kuan na murag na anak yun. Ako kabalo ka na sa kukuhan, pero klaro-klaro na yun. No? So, usa na lang yun ang akong kuhan. Ako na lang yung departure time. Muna na akong ipagod. Kung sa pasakay na kag-aeroplano, naanak ka sa waiting area. Departure area. I don't know, pila pa ka minutes, pila pa ka oras akong pagpaabot. Anyway, importante, humana kasi mong lupa. Nagpaabot na lang ka. So, nakuha ninyo. So, kaning wisdom, pangayo agin ninyo. Pangayo gid mo kalam sa Elohim. Makakita gid mo. So kamo mga dugay-dugay na nga nagsugod og pangalagad, bawi mo. Pilay inyo hang edad nga naghatag mo sa Elohim uban siguro sa atwa diri 40. Bayri ang 40 ka tuig. So muli ka 80 gyud ka muli. O kamo mga bata pa nga nakabig sa Elohim, ayaw na mo pa-divert. Si Timothy, gikan sa iyong pagkabata, gipadako siya sa iyang lula nga si Luis. Pag edad niya 13, wala na siya mo ato pagkalibutan. Continuous na gid ang iyahang pagpangalagad gikan sa pagkatao hangtod sa iyang paghuman, wala na siya diversion. May tabuan niya itong mga batanon karon, naagi punto sa ilang kinabuhi tungod sa gusto gid nila og liberty, ma-divert gid sila. The more mo ma-divert, the more mo malayo. Dan kay malayo naman mo, dugay mo makauli.
Nabulahan mong sayo nakapangalagad. Kay sayo pud mo graduate. Namugusa rin ko ta sa langit ko. Mo. Okay. Acts 6 verse 10. Ibasa. Ug sila wala makahimo sa pagpakigbatok sa kaalam ug sa espiritu nga pinaagi niini siya misulti. Kung naapo kay kaalam sa Elohim, wala kay makabatok sa imo ha. Maayo kay ka muhanay, maayo kay ka mo palusot, maayo kay ka mo sa kuan pa, mo padayag mo pasabot. Asa man nato na makita? Pakibasa ko Colossians 1:28. Kinsa among giwali nga nagapasidaan sa matag tawo o nagatudlo sa matag tawo diha sa kanang kaalam aron kami makapaa atubang sa matag tawo nga hingpit diha Yeshua Misaya. Di ba ingon si Pablo, him we preach, siya among giwali. Dayon unsa pa gyud? Warning every man. Himangnuan tanang tao. Teaching every man in all wisdom. Abi niyo igsuon, kung manudlo manggalita nga walay kaalam, lisod kay pagpresenta sa imong gitudloan na hingpit ngadto kang rabunisya. Ha? Pero og nanudlo ka sa tanang kaalam, di ba? Makasabot mo. Makita ninyo ang paglaom sa kinabuhi. Makita ninyo ang paglaom sa inyong pagtawag. So, mupaspas ang inyong desire. Mupaspas ang inyong kadasig. Mudako ang inyong pagkamatinodanon. Magtinguha mo nga, magtinudanon ko na. Di ba? So, grabe encouragement ang inyong bation diha sa inyong kinasuluran. Kinsa man nga power, kinsa man nga gahom ang nag-cultivate na tungod na sa wisdom. So, mamita ng umanudlot ta, kinahanglan in all wisdom yun. Sagta na to. Okay. So, kanimo bang wisdom mo ni revelation gifts. Makita nimo ang mga tinagong butang. Makita nimo ang mga tinagong paglaom. No? Daghan kay kag makita ani. Muna akong gikuan sa inyo, pangayog gyud ka lang. Okay, knowledge. So unsa maning knowledge? Gasa pud ni revelation gifts ni knowledge. Okay, unsa maning knowledge? Unsa diferensya sa wisdom ug sa knowledge? Sa knowledge pakibasa. Sa Acts 4 verse 13. Karon sa diha nga sila nakakita sa kaisog ni Pedro ug ni Juan ug nakamatikod nga sila mga walay nakatunan og mga tao nga walay kahibalo. Sila natingala ug sila nakakuha og nakahibalo may tungod kanila na sila ikauban ni Yeshua. Sa inyo nakita din. Unsa din ning knowledge? Ang knowledge igsoon, di ba? Natingala sila nga kini si Pedro ug silang Juan wala man yung mga grado. Pero nga mga bright man kay ni. Mao na ang knowledge. Bisan pa wa kay grado, bisan pa og wa kay naabtan. Pagpatudo lang, pagpailalo lang ni Rabon Yeshua, tagaan kaniya kahibalo. Makasabot ka sa Biblia, makasabot ka sa tinagong butang. Knowledge ba, di ba? Knowledge is power. Kabalo ka mo wali, kabalo ka mo sangyaw. Dili nagpasabot igsuon nga aron mahimo kang bantugan, kinahanglan mo human gyud ka og Doctor of Theology. Kinahanglan naagi kinahuman na grado sa kalibutan no. Dili importante na. Importante magpagamit kang aba Elohim no matter what ug unsa imong naabtan nga status sa imong grado sa kalibutan. Kung magpatudlo kang Rabon Yeshua, bubuan kanya sa kibalo. Kinsa man to sa tatay imo? Di tatay imo nangalagad siya sa Elohim. Believe kay ko adto mo otoy mentor ni grandma. Kana si grandma di na basta-basta bigati na siya. Di na basta-basta magpatudlo og pastor. Kay taas na prinsipyo. Here comes karon, iyahang trainer, iyahang mentor, walay grado sa tatay imo. Katulo mo balik og grade 1. Wa pa gyud kapasar. Pero pawaliha, pabasaha, gikan sa Henesis, padulong sa bugna, memoryadong Biblia. Kaya na ninyo. Pawaliha to. Ingon na basaha sa kuan, basaha sa kuan, basaha sa kuan. Ikaw na siya mo sumpay-sumpay sa imong gibasa. Pero makita nimo topic to topic. Para ba niya ako karon nga, for example, discuss na grow ako this. Ang iya pagtudlo di mawala. Mao gyud og imong itikot ang mga verses, connect din siya tanan. Na kinsa may makahimo ana di. Kung naay gasa sa Ruach HaKodesh, pwede na ihatag sa inyo. So sa inyo hapon, no? Kung I wonder why nga nung maulaw ni atong mga batanong tudlo mo wali. Abi ninyo, ana lang mo paggamit abay Elohim, tagay ko kala magwali ko karon. Ana ra? Insulti ra. Mo flow na siya. Kana kaning wisdom, kining knowledge, mo ni ako nangadawat sa Elohim.
Mutudlo ko wala, actually wala na ko ga-study ani karon kining guide diri wala ko ga-study ana. Wala na, no? Wala na. 35 years ako human mag-study ana. Pero how come nga makatudlo ka ni pila ka oras? Inani man guni siya. Ha? Kung dependent ka sa ruwa ka kudis, kaning revelation gifts di-deposit na sulod nimo. Need na siya, naano na siya dito. O sa kuan pa ni siya, sa driving pa ni siya, kabalo na ka sa pag-drive. Kabalo na ka sa tanang mani-maniho diha o mechanism. So, o mutong-tong kasi mong sakyanan, makapaandar gyud ka, makasutoy gyud ka. Same ra pud na. Ako karon, need naman na, deposit naman ang wisdom of knowledge. So, anytime nga mutudlo ko dinhi, ditso-ditso na siya. Anang magwali ka dito, na pulpito. Wala na ba ko ituon sa gabi, kay mga ko gabi, abiling tagay ko minsay, wala. Diha, notice ninyo, diha na kumuabre sa akong liguranan. So, inana ang pagpadayag sa Elohim. Revelation gives na siya. So, di na kinalang pagtunan, uban, magtuon pag yun, sa magning, mo di ang hinatuan din. Ha? Okay lang, wagi mo ang discipling, wagi mo discipleship. Ako niyagi mo ko discipleship po. So, daghan na po ko na studyohan ng mga pagtulunan, gikan sa level 1 to level 7, knowledge lang to siya. Pero ang actual gyud kaayo nga pagtudlo nako based gyud na sa akong relation ug akong pakigsandurot sa pangrabonia siya sa bulang espiritu. So siya gud mismo gatudlo sa ko. Sabi ninyo kanang gatanong tagmais, galampas na dinha, o unsay akong hinguon. Gasigi nag-study akong utok. Sige kong paminaw. Sige kong paminaw sa pamuhat sa bulang espiritu, sige kong naay mga bersikulo nga akong ipamalandungan. Sige busy kay na akong utok. Nang trabaho ta, grabe na ka-busy akong utok. Huwag man akong study time kanang during sa trabaho na. Pag gabi, pahulay na ko. Kung sa akong hingon sa gabi, puro na lang na prayer. Pero during the day, sige nagtrabaho akong utok, sige nagpamalandong sa pulong. I hope nga inyo hapon nang ma-experience. So, nang knowledge, no? Okay. Acts 14 verse 9. Kini siya nakadungog ni Pablo nga misulti kinsa mitutok kaniya ug nakamatikot nga siya adunay pagtuo aron maayo. Okay. Kani pong knowledge igsoon, maka-discern ka sa tao. Ha? For example, pagtan-aw pa lang nimo, kani yung tawhana kinahanglan sige. Ang knowledge igsoon inani po ni siya. For example, gisakitan kag tiyan. Nya, condition kay imong body. So may ka kisay gisakitan tiyan diri pataas ang kamot be. O di ito na igsoon gisakitan tiyan. So papandungan to, payuhon to. Diba sige panuhot kay niligog sa iyo. Ha? Or nabi gibati. So pwede po na knowledge. Means, aduna kay kahibalo sa kahimtang sa uban. Pwede po na siya. Pero kaning knowledge nga gisgutan diri purely in the spirit world yun siya. Sa world yun sa spirituhanon. Mo ito na importante gyud mo abot gyud mo sa maturity. Ha? Mo abot gyud nga mahingkod gyud yung spirit. Di ba nga tong spirit mo man siya, no? Okay. Spirit, soul, and body. So the more nga mudako ninyong spirit, mo abot na galing mo ani nga level, magtupong na ang kalag o ang inyong spirit. So dali na kayo makakommunicate ang spirit sa imong kalag. Di ba, kini akong sinutihan karon sa soul man ni siya. So ngano makahubad man ka, ngano makadugong man ka sa spirit, kay hindi dako na yung spirit, nitupong na sa imong kalag. So sa istorya sa imong spirit, madunggan sa imong kalag. So naka ninyo, siguro uban siguro sa inyo ha diri, tinuod ba gini ako nadunggan no? So malabo pa sa inyo ha kay ang gamay pa man yung spirit, dili pa kayo sensitive paminawan sa inyong kalag. Tayo paabot mo anak nga. Okay. Acts 27 verse 10. Og maingon ngadto kanila nga, Sir, ako nakasabot na kini nga biyahe maubanan sa dakong kadaot ug dakong kapildihan. Dili lamang sa karga ug sa barko, apan usab sa atong mga kinabuhi. Unsa may ato makita diri nga talangon? Di ba si Pablo gidakop siya? Gidakop sa Jerusalem, tapos kinahanglan mo atubang gid siya sa emperor ngadto sa Roma. So karon gikan sa Jerusalem, magsakay sila og barko padulong ngadto sa Roma. Pero ana pa lang gabi una wanang taknaa, si Pablo niingon na sa kapitan nga, Sir, murag yun o madisgrasya gid ani. Ha? Gipahimangnoanan niya ang kapitan nga naagi mo abot nga disgrasya. Pero kay wa man gud maminaw ang kapitan sa iya ha. So niabot gyud ang disgrasya. Di ba? Nangalunod sila sa Malta. Na shipwreck sila.
Oh, nalunod tong barko nga iyang gisakyan. Sumuto ningon si Pablo, unta sir, ug naminaw ka nako, ha? Dili unta nimo dangat ang atong pagkalunod. So inani po ni siya igsoon. Oh. Ako na lang po ni isulti sa inyo ha. Based lang sa pagpamuhat sa Elohim, sa mga nakita nako nga mga pananawon, nakita nako nga mga instruction, dami na gid sa tong umalagot. No? O kinahanglan kita og food preparation. Kinahanglan naa gyud tay saktong pagkaon. So knowledge na siya. Kay balo ka sa umalagot. Gani karon preparatory pa nato ni ha. Nga ang tuyo gid niya by Elohim. Angud lang o makadawat mo ani og mo bear witness sa inyong spirit. Based lang sa akong nasabtan, sa akong nahibaluan ug sa akong nadunggan. Nga kung atong i-refer sa scripture, di ba silang Jacob, silang Jacob, sa dihang naay pamin sa Kanaan, asa sila niadto? Niadto sila sa Egypt. Di ba? Dahil dito sa Egypt, pila sila kabuk na sa Egypt? Ha? 72? Oh, 70 kapin. Dayon, niadto sila sa Egypt, 70 sila ka membro, no? 70. Oh, 70 sila ka iyang mga anak. Tribo ni Israel, 12 tribes ni. 70 sila nangadto dito. Pila sila katuig ni puyo dito? 430 years. Pagawas nila, pila na sila? Multitudes of people. Sobra sila og 2 million. Sa 70 ka tao, sulod sa 430 years, niabot sila 2 million. Kinsa man ni sila? Kinsa man ning 2 million? Kanira ning mga membro diri nga nag-intermarriage. Ha? Ang ilahang mga kaliwat kay sa panahon nila, pwede man magbinyo ang igagaw, no? Mga manag-agaw pwede na magbinyo kay for reproduction. So nahitabo kaning 70 nahimong 2 million. So muna ako nasabtan nga ang preparatory nato dinhi kung gusto mo ma-preserve ang inyong mga kaliwatan, andam na gyud mo, no? Nga dili lagi ni sila magdaghan. Whether you like it or not, or tugon sa inyo ang sabtan, maabot pa man ko aning panahon na, ulahan ko. Eh, muhimo pupusay akong nadunggan sa spirit. So, para ma-preserve ang atong mga kanakan, makaproduce ta og mga godly offspring, ha? Mga Elohim nun nga mga kaliwatan. So, natural, same spirit ra gyud. Dili ra na train, dili ra nabuhi sa pulong, mo ora baruganan, mo ora doktrina. Mo na ipasanay. Agree mo? Preparatory na ha. Wala ko yung karon dayon. So muna giingon nga naa kay knowledge. Knowledge for the future. So ako muna nakita nga sa akong kabahin lang, ha? As a father, dili ko kabot pero I have a decision. Based lang sa akong madunggan sa spirit. Nga kung gusto kang ma-preserve imong anak, di ba ipamutan ako sa ilim, ikaw ni puyo ka ni ngalan, nakakaon ka sa faithfulness na ako nining yutaa. Nan, dili ba din nimo gusto ipasa sa imong mga anak, imong anak nakakaon pud sa faithfulness ning kapita? Unsa may imong gusto ipapalagyo nimo? Ipapalayo nimo ani yuta nga gihatan? Di kamo kuno ay desisyon. Di ba dili man galit ta gusto nga tong mga anak malayo sa tong poder. Pero kan sura ipok nimo silang palayo. Then pag human og nangaunsa na dito, hilak-hilak na dahil kagampog, balik na diri. Pero wala na, guba ng kinabuhi. Mientras wala pa maguba ang kinabuhi sa mga anak, ayaw tuguti. Akong isa akong mga anak nga, prepare mo mga anak. Ha? Di man ako'y mabuot. Hindi ka na may mabuot. Pwede po, ka mo, ayun yung anak. As long as nauyunan mo sa inyong mama at papa, okay. Di ba? Wala problema. Knowledge na igsoon. Preparatory pa na nato, ha? Dili pa na ingon karon dayon. So maybe later, at least mismo nakadungog jud mo, ha? Kung makaabot pa man ko ng panahon na or dili pa mag-iupaw ang Rabo ni Yeshua, at least kabalo na ta nga muna ang preparation. So unang knowledge. Okay, letters ikatulo. Revelation man gud ni ison. Kaning knowledge igsoon, revelation ba? Nag-una na ni siya. Nakita na ning unahan, para ning wisdom. Nakita ni mo si Yeshua, nakita na ni mong inheritance, nakita ni mong paglaom. Ang knowledge po, nakita na niyang unahan. Nakita niya kung sa'y naani mo. Nakita niya imong future. Kung may karon, kita na gina akong future niya akong mga anak. Na, kung gusto mo kalautan, inyohan na kita. Ang ginikanan, ang gusto rin sa mamagpapa nga, magulahan din ang mga anak.
So another nga revelation gifts, ang discerning of the spirits, pakibasa. Apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo nga puno sa balaang espiritu gitutok kaniya og miingon, ikaw nga anak kaaway, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug Francis. dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga matulid nga dalan sa Elohim. Okay. Nganong kaning discerning of the spirit, nganong na-classify siya sa revelation? Kung naa kay gift sa discerning spirit igsuon, kabalo kag kinsa na imong atbang. Kabalo ka kung kanang imong atbang dipuy-an sa daghang espiritu. Ma-discern nimo, ha? Makaila ka sa tao. For example lang sa kuha. Ako as gift nako is apostle man akong gasa. Makita nako ang inyong foundation. Makita nako sa kinasuluran ang inyong plastada sa inyong foundation. Kinsa na tong ligo na foundation kang Yeshua, kinsa tong nagsugod pa, kinsa tong mutukuray pa. Nakita nako na sa inyo ha. Klaro na siya kay nganuman. Kita nga mga ginasahan og foundation builder, makita nimo ang site, makita nimo ang patukuranan, o ready na ba ng tukuran? Unsa may mga babagya na? Kana siya as magtukod ka. Pero kining discerning spirit igsuon, makahibalo ka kung kanang tawhana wicked ba na siya? Dautan ba na siya? Na ba na siya daotang motibo? Na ba na siya daotang plano? Mailhan nimo. Mawitang si Pablo sa day nagwali siya kang sa proconsul, iduol din is Elymas. Na-discern niya, ha? Ikaw tao nga limbungan, ha? O dili ba ka muundan sa baliko sa dalan nga tulid. Ma-discern nimo ning kaway. Maka-discern ka sa mga wicked. Maka-discern ka nga sa imong panimalay na higatuyok-tuyok na witchcraft. So, gwapo po ning agasa. Ha? Discerning spirits. Kaila ka. Ha? Ako, naghamang ko. Sa ko lang yun, diri lang sa classification of gifts. Diri ko sa wisdom, diri ko sa knowledge. Sa discerning spirit, na ako'y dili ingon 100%. 50-50 lang. 50. Okay, gasa man ni siya. No? Gasa man ni siya. Pwede na ninyo i-evaluate kung asa nga gasa inyo nadawat na dinhi. Sa kuha lang, diri lang sa wisdom, siguro makaingan ko 75 to 80%. Nabot na ginako na siya. Diri po sa knowledge, 50 to 60. Diri po sa discerning of spirits, 50-50. So makaila ka. O, bisan gali ka na ng mag-prophecy, na magtangsa na, makaila ka. Kung kana nga prophecy, warfare ba na? Kung kana nga prophecy, warning ba na? Kung kana nga prophecy, edification ba na? Kung kana nga prophecy, deliverance ba na? Kung kana nga prophecy, edification ba na? Maila na niyo tanan. So, mabita ng, ug mag-lay hands mo, tinahlan, sweet ugyog ka sa ruwa ka pulis. Sweet ka sa mga gasa. So, kining mga gasaha, wala po ni siya malayo sa scripture. Ha? Puro na ga-confirm sa scripture. Kanang Book of Acts, mo na mga Acts sa ruwa ka pulis, ngadto sa mga apostolis. So, nakuha na ninyo? So, Acts 16 verse 16 to 18. Gininay tabo samtang kami nangadto sa pag-ampo. Usa ka dalaga nga disudlan og espiritu sa pagpanagna mitagpo kanamo. Nga nagdala sa iyang agalon sa dakong ginansya pinaagi sa pagpanagna. Kini siya misunod ni Pablo ug kanamo ug misinggit nga nagaingon. Kining mga tawhana mao ang mga sulugoon sa labing taas nga Elohim nga nagpakita nganhi kanato sa dalan sa kaluwasan. Ug kini gihimo niya sa daghang mga adlaw. Apan si Pablo ingon nga nahasol, miliso og niingon sa espiritu. Ako nagsugo kanimo nga sa ngalan ni Yeshua Misaya sa paggawas gikan kaniya. Ug siya migawas sama sa samang takna. Na, unsa man ni siya? Di ba ang gisulti sa baing babae? Maayo man. Ha? Silang Pablo nagwali sila. Dahil na nagsunod-sunod nga dalaga. O, nandiri dalaga, no? O, a certain girl, slave girl, possessed with a spirit of divination. Pero actually, diri lang mabasa nato nga ang babae gisulad sa dotang spirito. Pero sa panahon ni Pablo, kabalo si Pablo ani. Nagwali silang Pablo na aning slave girl nga sige nagsigig sulti nga, uy, kining mga tawhana. Bali gidayeg nila silang Pablo, gingnan na kining mga tawhana. Oh, mga alagad kini sa labong makagagahom nga nagdala og dalan sa kaluwasan. Di nakatab na ang babae, tong slave girl. Nya kay sa sige balik-balik niya kada adlaw, nani mo ginihitabo. Kining slave girl ay sinuhulan mo ni siya. So para nga siguro daghan siya og hatag or
Siyempre, sa kalibutan, og naay maghimalat ka, di ba, na ibayad? O, magpatagna ka na ibayad? O. Di karon nagsiginig sunod-sunod. So, gisugo ni siya kay kaning slave girl, naamog ni agalon. So, katong agalon mo, to sige kaganan siya. Pero during sa time ni Pablo, siya all, o uban niya si Barnabas o Silas ba? Sige, sunod-sunod ding babae, nagayon, uy, paminaw mo kay kini mga tawhana, ang mga alagad ni sila makagagawa, mga nagdala sa dalan sa kaluwasan. Paminaw mo. Nya, kada adlaw gibalik-balik gyud to. So natural, daghang gyud kay muduol kang Pablo. Kay maminaw gyud, di nakaganan siya na, no? Di sa siging paminaw ni Pablo, takin maning babayhana. O nagingon diri ba nga, oh? The girl followed Paul and asked and cried out saying, and this he did many days, but Paul, greatly annoyed, turned and said to the spirit, mura na-irritate na si Pablo. Lahain naman yung espiritu. So pagka-discern niya nga lahain ng espiritu, ayun na yung gibadong. Sa ngalan ni Yeshua, mugawas ka daw tang espiritu. Ano sa itong espiritu? Spirit of divination. Ano sa mga spirit of divination? Kanang spirit of divination igsuon, mugamit na sa ngalan sa Elohim, proclaim na sa ngalan sa Elohim, prophecy na sa ngalan sa Elohim, pero naana siya'y itawag na itong epekto. Kung Holy Spirit gali mo ay nag-prophesy, nagsulti, manifest yun ng, ano sa'yo number 1 manifestation? Manifest yun ng peace. Manifest ng joy. Buo ginay mag-uban. Pero glain na gali nga spirit, unya, ang iyang gisulti, murag yapo para sa Ruach HaKodesh, ikaw nga alagad, naa kay ma-discern. Ma-annoyed ka ba? Kanang murag ma-irritate ka, maglagot ka. Kanang ma-irritate ka, maglagot ka nga untang yang gi-proclaim. Iyaman sa Elohim. Diri makita sa prutas. Ikaw mismo maka-discern ka, nga naman, ma-irritate naman ka. So diha day nimo makita nga ang nagsanib adtong tawhana o adtong babayhana dili iya sa Ruach HaKodesh. So special kay ni siya sa mga ginasahan sa naay discerning spirit. Discerning spirit gali makailak ka sa mga lain-laing spirito. So pahiyo po na ninyo, kamong naay mga background sa witchcraft. Muna inyo nang durang pangayoon. Maka-discern mo og kinsa na inyong kaistorya, kinsa na namisita sa inyo ha. Siyo, ay di lang ko anak ko yaran kay hadlokan magkuruk-kuruk ta na. Hadlok man ka. Hadlok mga witchcraft. Kanang witchcraft sa ngalan lang ni Yeshua kalagyo na. Ayaw mo tuo nga sige na. Sa ngalan pa lang ni Yeshua mabungol na na. Yan labi na ikaw spirit filled ka. Hadlok nang moduol sa imo ha. Mawitong si Rabbi Yeshua, di ba? Unsay kwan sa Ruach HaKodesh. Security siya. Safeguard siya. Kung ikaw puno ka sa balang espiritu, imuhang gwardiya balang espiritu. Naa pa ba ilabaw makaduol sa balang espiritu? Wala yun. So, paano na to? So, muna ha, discerning spirit. Sunod, gitawag na to og power gifts. Gahong na espiritu. Okay. Kaning power gifts igsoon, nabilong diri ang faith. Di ba naaman tayo gitawag na to og faith? According pa sa Romans chapter 10, verse 14, faith comes from hearing. Di ba? Hearing by the word of Elohim. Meaning di ay, dinani ni siya. Unsa ni gamit ani ha? Kay basig, kung kag nga na ako may faith diha nga, di ba pag paminaw na to sa pulong na may faith? Di pakibasa daw sa Romans 10:17. Busa ang pagtuo, nagaabot pinaagi sa pagpaminaw, o pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Elohim. Okay. So sa ato pa di ay, ingon diha, niabot ang faith. Okay. Nganong niabot ang faith? Kay naminaw ka here. Kinsay mong gipaminawan? Ang word. So naminaw ka sa word na kay faith. Di ba? Nan, unsay gamit aning power gifts na faith? Sa ako nang gingon ninyo, di ba naaman tay spirit? Body, soul, and spirit. Unsay gamit sa ruwak? Patubuon niya imuhang spirit. Tabangan niya imong spirit. Sa to pa kani imuhang faith, ug tagaan kag faith nga gasa, padakuon niya imuhang pagtuo. Tabangan kaniya. Tabangan nga di lagi ka magduha-duha. Di ba? Faith that can move mountains. Pagtuo nga makabalhin og bukid. So ang imuhang faith naa siya'y sa kuan pa, naa siya'y magtatabang. Nagikan sa Ruach HaKodesh.
So, imbis imong pagtuo, murag, duda-duda, tungod kay naginasahan kag pagtuo, nalig-una ka. Nakuha ninyo? So, puro gid siya tabang. Oh, di ba akong gingon sa inyo ha, na by nature, pagkatao na to, naatay love, naatay joy, naatay peace. Mo mito nang di ko motuo nga ang pagbisag sa kadautan wala na siya kalinaw. Naa na sila ka nagingon nga di sila gusto sa mo. Kaya nga naman, nit na dito sila kinasuluran. Bisan pang tao bisag sa kadautan naa gid siya ha. So, by nature naata, human lang ni siya. Mo nang nanginahanglan tag ruwa ka kudis, kay ang sadyang mahingkod ang espiritu nga gitabangan sa ruwa ka kudis, mubunga to siya og gugma. So kini nga gugma parisa na puni siya og love from the spirit nga iyahang tabangan ang imuhang gugma nga mudako imong gugma. So kung naa kay joy, so kay ang pruta sa balang espiritu naa man siya joy, iyahang padakuon ang joy sa imuha. So kung sa kwan pa ni siya tig pa-increase, siya tig pa-enlarge. Pero dali ra ka mutubo. Nan og wala ka. Wala kay ruwa ka kudis, dugay kay imuhang pagtubo. Hinay kay imong pagtubo. So nakuha niyo yung diferensya. O ako rin, compare na ko sa uban nga nauna pa na ako pagkakabig. Sila karon believer state sa gitna taman. Pila na sila katuig. Here comes karon ako. Oh. Sa kahibalo lang, dili yung nahinambug ha. Dili yung nakikompare ko. Pero sa ako lang kasi natiyan sa ruwa ka kudis, grabe nagi ako naabtan nga knowledge nga unta-una kay sila sa kuha. So mauna siya ang effects. Mauna siya ang resulta sa magasahan ka sa balaan ng espiritu. Okay. Diba sa Acts 6:5, Acts verse 6:8. O kining sultihan na nakapahimuot sa tibuok katilingban og ilang gipili sila si Esteban, usa ka tawo nga puno sa pagtuo ug sa balaang espiritu, ug si Felipe, si Procor, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas nga usa ka kinabig nga taga Antioquia. So, unsay qualification ng mga tawhana? Later on niya sa atong level 2, hugot pa ni Abaylohim, mag-study tani about sa faith. No? Gitawag na to, no faith, little faith, growing faith, rich faith, full faith, perfect faith. Ang mga nindot kini nga subject sa pagtuo. Dayon dito nyo makita, saan mo akong pagtuo? Abi nimo dako na kag pagtuo, pero pagtan-aw day nimo sa mga requirements ito, pagtan-aw nimo pagsusin, uy, little faith pa man day ko. Pero kining mga tawhana, according diri sa Acts 6:5, si Procoro, si Philip, si Simon, si kinsa pa to dito Stephen, man full of faith. Ha? Notice ninyo na ay full of faith. Puno gyud sa pagtuo. Na ay puno sa balang espiritu, na ako'y puno sa pagtuo. So di basta-basta ni. Ha? Wala na ni pagduha-duha. Pag-ingon nga ubi-ubi gini. Nakita ba ninyo diri si Philip? Ang example ani igsoon si Philip. Di ba ingon diri? And the same place the whole multitude and they chose Stephen. Si Stephen di ba katong namatay katong ibato? Oh. Di ba niatubang siya sa Sanhedrin dayon niatubang gyud siya sa grabe iyang pag-declare sa iya pagtuog sa iyang knowledge about Yeshua, di ba? Gibato siya. So graduate na siya. So once nga mabot na dahil ka sa stage of full of faith, anytime ka mag-graduate. Dahil kaduha, ingon diri, a man full of faith and the Holy Spirit and Philip, kini si Philip igsoon, katuni siyang nagdagan nga gitagbo niya tong Ethiopian eunuch. Oh. Nga no, diri sa Acts 8, gisugo ni si Philip. Oh. Actually kining libro ni Philip, kining book of about kang Philip. Ako gini gimaster ato ko na kay mo man akong ngalan, Philip man ko. So tanang Philip diri sa Bible, ako nang gipang-studyuhan kung asa ko nga Philip na bilong. Kay kanang Philip nga gibutang diha, dili ra na isa ka ngalan, na ay Philip the Tetrarch, Philip nga pag umangkon ba to ni Herod, no? Or na pwede yung Philip the Apostle, na pwede yung Philip the Evangelist. Naku, si Philip ang gyud ko. So pagka ngalan akong Philip, bin akong Evangelist akong gasa. Dili man di ko Philip the Evangelist, Philip the Apostle man day ko. So nang sito-sito ko ani niya ang mga timaylan ni mga tawhana, kini si Philip, gisugo ni siya, no? Gisugo ni siya sa Ruach HaKodesh. So mo po yung timaylan. Pag full of faith ka, sa diyang suguon ka sa balang spirito, wala gyud kay kanang langay-langay. Diretso gyud na siya. Oh. So mo ni nga na, inyo nang magbasa diri. Now an angel of Elohim spoke to Philip saying, "Arise and go toward the south along the road which goes down from Jerusalem to Gaza. This is desert." So he arose and went, and behold, a man of Ethiopia, a eunuch of great authority under Candace, the queen of Ethiopia, who had charge of all her treasury and had come to Jerusalem to worship, and was returning and sitting in the chariot, he was reading Isaiah the prophet.
So meaning that ay nahitabuan ni na ay usa ka Ethiopian eunuch nga ni adto sa Jerusalem nya muuli na unya gabasa siya sa scripture. So seeking kaini siya. So wala niya makapasabot sa iya ha. So here comes karon si Philip, nya kasagaran ra kon suguon sa balang espiritu, katug yung puno sa balang espiritu, puno ko sa pagtuo. Na unsay nahitabo? Giso ko siya, Philip dagan nato. Diba nakadungog siya sa balang espiritu nga nakadungog siya sa angel na ato dito tawhana kay nalibog to ato kasabot unsa iyang gibasa. So gidagan ni Philip, nga pagisir tugod. Nya kusubay nang dagan sa chariots. Giyon santo niya pag-apas. Pinaagi sa ruwak. Oh, naapsan niya ang chariot. Nya kay ini si Candice nga Ethiopian, o makita na niyo sa mga drawing, abin yung isara na siya. No. Pagkadaghan niya kauban kay dako may ni Grango. Ingon diri oh. Ini si Ethiopian eunuch who had charge of all his treasury. Muuni gisaligan sa reyna sa Ethiopia sa ihang mga bandi. Tapo ni siya. So ang hitabo karon, kay Diyos nun man siya, nang ilihim nun man siya, wala sa kasabot sa igibasa nga scripture. So here comes si Philip, gisugod niya ba Elohim, gisugod sa angel, napaatuan to dito. So, mo ni ang manifestation ha, kung naagaling mo yung power gifts, naagaling mo yung pagtuo, wala ginailangan-langan sa pag-ubi. Diretso gina, mo atubang gina, wa po na ikadlokan, muna si Stephen. Si Philip po, pas-pas kayang movement, wali dahil siya atong kuwanin, sadya nakakaplag sila kining tubig, bautismuhan dahil niyang yunoko. Igo-igo paghawa sa yunoko, nawala kalit si Philip. Ha? Gasa to ha? Dito na siya nakaplagan sa Azotos. Giyon sa man siya. Gisakbaw siya sa bulang espiritu. Ha? Gilabay siya dito. No? Sa pag gilabay siya sa Azotos. Dili ilabay yung pan. Mura siya gipalupan. Na? Muni ang mga tao na yung mga special gift sa pagtuo. Ha? Diba ka? Doon mo itong testimony nga naay ni sakay o eroplano kay pawalihon siya dito sa Kuan. Pawalihon siya sa Afrika. Nya gipasulod niya sa CR. Pag sulod niya CR, pag abri niya tuwa na siya sa Afrika. Airport pagalit to. Pag abri niya sa portahan, siyempre, sulod siya CR sa kining airport. Pag sulod niya nangihi siya. Pag abri niya, imbis kay airport, tuwa na siya sa Afrika. Nagyon sa man to. Ha? Kisay nagsakgaw. Nag mapuno galing mo sa pagtuo, mapuno kay mo Holy Spirit. Pwede mo naamo diri karon, tuwa na mo sa Amerika sunod. Diba? Kaya hay. So anyway, ako, dili mo kay ko akong pagtuo. Hindi ko parehas aning na ako'y power gifts, pero akong pagtuo ka ng base lang yun sa word. No? Kaning magong faith, kanina ni siya faith, di ba? O faith ni mo ni siya. Ang imuhang faith, bali sa kuha, tungod sa akong hearing the word. Okay, hearing the word. So ang pagdako sa akong pagtuo, pinaagi sa sige na akong paminaw sa word. So, pero lahi yun tong kani nga faith, no? Nga gikan sa ruwak, gidugang sa imuha. So, muning mga tao nga maka-healing, makaayong mga masakiton, makabanhaw og mga patay. Power man ni siya. Makabalhin gali imong bukid, ha? Gamhanan na mo. Pero may siya abaylihim, dako kay kong pagtuo, akong balay ibalhin din syudad. Kalibutanon ka. Gusto mo rin kang syudad. Alay na nga pagtuo. Okay. So, healing. Healing, miracles. Healing. Gibasa ko. Gwapo po ni siya. Gusto po mo. Nako'y anak diri nga na ay gasa ni sa healing. Ni si Phoebe, di lang ini-exercise. Naani healing power, di lang niya exercise. Tanan niya nga ilihan sa animayog yun. Nga ni siya gasa sa healing. Pwede po na hapon na ninyo, okay. Makabaton po muna. Acts 9:17-18 o Acts 8 verse 7. Ibasa. Si Ananias niadto sa iyang madungan ug misulod ngadto sa balay ug sa nagatubak ang nagabutang siya sa iyang mga kamot. Ngadto kaniya mingon. Igsuon sa all ang Elohim bisan si Yeshua nga mipakita nga kanimo sa dalan samtang ikaw nagsingabot nakapadala kanako aron ikaw makadawat sa imong pananaw ug mapuno sa balaang espiritu ug dihay natagak gikan sa iyang mga mata sama sa mga himbis ug siya nakadawat sa pananaw dito ug mitindog ug gibautismuhan. Okay. Di ba si Pablo nabutaan? Gilihan siya ni Ananias.
Dayon naaday natagak ng murag himbis sa iyang mata. So naayo siya. Amin ninyo igsoon, inanin ni siya. Nganong naay mga bakol nga maayo, nganong naay mga bitaw na tong cancer sa heart, cancer sa lungs, sa diha magpali lay hands maayo. Ang sistema mong kuda ni inani dito sa langit, according sa usa ka magwawali, or according kung tan-aw mo ng supernatural. Kasi mahilig og supernatural tan-aw. Ang diba? Si Drot, dito sa langit, na ay room dito sa mga spare parts sa human body. Na ay heart dito, na ay eyes dito, tanan nga spare parts sa tao, dito available. Dayon, sa diha nga na ay tao nga buta, no? Ug naa kay gas sa saro ka kudis nga hiling, katong mata dito nga spare parts, pwede dito makumand nimo nga musulod atong mata sa buta. So muna ang buta kay siyempre nailisan mang bagong spare parts, maayo siya. The question diha is unsaon nimo pagpakanaog ni atong spare parts nga mabalhin ni atong tawhana? It's healing power. Nay mga di kalakaw bakol. Nganong makalakaw? Katong iyang bagong tili itong spare parts, gi-command nimo. Gikan sa kalangitan imuhang gilihan sa atong bakol. Mo nang iyang tiil gilisan og bago mo nang nakalakaw. Muna ang question diha karon, naa ba kay power nga mapanaog nimo tong mga spare parts nga tuwa dito aron pag-ayo sa daghang masakiton? Si Rabon Yeshua inana siya. Tanang klase sa masakiton iyang mapaingon naman. Pila ra may pag siya creator man siya. Anytime pwede siya mo produce. Producer si Rabon Yeshua mga spare parts. Pero kita karon dili naman ta sa Rabon Yeshua. So nga tuan lang ikuman nato tong mga spare parts nga tuwa sa langit nga mobalhin ni adtong mga masakiton. Then maayo din siya. So kaya na ninyo. No? Ang tagaan pud ani nga mga gas sa igsuon, mga clean vessel. Kining power gifts igsuon, ang tagaan ani katong yung mga mapainobsanan og hinlo kay kasigas. Otherwise, kung garbuso mo, makaayo mo mga masakiton, makabanhaw og patay, mo garbo mo hagong gyapon. Di pwede. So gusto mo power gifts? Di pangayoan ninyo. Ihatag na. Kining miracle. Gyapon miracles. Kana makabanhaw kag minatay. That is milagro na siya. Unsaon nimo pagpakanaw og ang kinabuhi nga mani mo atong patay. Bigat sa ngalan ni Yeshua. Unsa nga power nga makaya nimo makuman sa ngalan ni Yeshua nga katong kinabuhi mapasa nimo sa namatay. Di ba? Namin na question si isatong African brad. Ano siki? Natingala siya nga ngano man gyud nga dili man gyud ko makaayo makabanhaw minatay. So gitudluan siya kinala, moabot ka sa certain level, certain dimension nito sa kalangitan, moabot ganito nimo, pwede na ka banhaw og patay. Maabot nimo tong dimension sa power. So nangayo mo ana, ayo kayo. Pero sa ako lang nasa bawaan diri, ang Holy Spirit nagadisibit siya sa iyang gasa, sumala ko sa iyang kahimutan sa imo. Dili ta kabuot. Ngayon niya, kabalo naman mo anak, no? Ang power gifts, faith, healing, miracles. Then dirita sa inspirational gifts. Inspirational gali means for inspiration. Tanang para madasig ka, ma-encourage ka, makapadayon ka. Di ba parang mo itong mga kung dalagag ulit tao, pag inspired ko, dasig is tanan. Diba? Pag wala gali si Inday o si Dudong bisita to, luya kay sila. So wala sila inspiration. So, inani ni, wala gali si Inday si Dudong, dangot mo sa bulang espiritu, kaya naa siya'y gasa nga ma-inspired ka. Na ay mga inspirational gifts. Ang inspirational gifts ikson mo ni ga-manifest sa tuwa dinhi. Ngano man? Kining revelation gifts ga-manifest po na sa tuwa diri. Kanilang power gifts kay para maguni siya sa mga believer stage. No? Ang unbeliever himuon nimong believer. Pero kita diri di ta kinahanglan og mga power gifts. Ang kinahanglan nato revelation of inspirational gifts. Nga naman inspirational? For growth man guni siya. Kini nga mga gasa igsuon, for growth ni siya, for maturity. Para muhin ko ng simbahan. Kining faith, healing, miracles, dili na makapahingkod sa simbahan. Makapabuhi ra na sa pagtuo sa believer. Gikan sa unbeliever, mabuhi ang pagtuo. Pero dili ni sa tanang higayon in operation. Naalay certain level ani nga mo-operate ni mga gasaha. Pero para sa mga nagtubo nga simbahan, ang kasagaran in operation kayo nga gasa, kining gitawag natong inspirational gifts. Mo ni gitawag natong prophecy, di ba? Grabe atong prophecy. Diri tagi
ipahimangnuan diri tagi patubo diri taga direction. Puro prophecy. Ngano man, for growth na siya para ma-inspired ang mga kasimbahan na padayon. So nakuha na ninyo. So unsa may kalainan sa tongues ug sa prophecy? Unsa niyo pag-discern na ang gikuha ni Sister Lan prophecy to siya. Ang iyang gisulti tongues to siya. Ang maka-discern na po na naigsoon katulad kung naigasa sa interpretation. Kung ang iyang gi-prophesy, prophecy ba to o tongues lang? Kung gifted kag interpretation, kabalo ka. Ug unsay hubad niya itong iyahang gisulti. So mo bitaw nang kita naaman mo yung mga tongues, no? Kanang tongues ninyo, timailhan na gyud kay naagid ang ruwa ka kudis ninyo ha. Dili gali na niyo exercise. One day, mubiya na siya. Mubiya din na siya. Ha? Pero sige gali na ninyo i-exercise, pirmi na siya mudot-dot ninyo. Musamot mo kaligon, musamot mo kadot-dot, musamot, mudali kahingkod ang prutas sa balang spirito diya sulod ninyo. Munang ayaw gina ninyo wala, mo nga Jude 19, pray in the Spirit, di ba? Building up yourselves in your most holy faith, praying in the Holy Spirit. So, in operation ni siya, prophecy. What about diverse tongues? Ang diverse tongue igsuon, pwede ni siya nga imong isulti, lingwahe sa word. Di ba? Sa Acts 2:11, sinultihan sa Arabia, Libya, Mesopotamia, actually, diverse tongues to siya. Pero naapoy diverse tongues, gagikan sa kalangitan. Muna ko ingon sa inyo ha, nga kini nga mga gasa, sa kuha, in-operate ni siya. Full operation na sa kuha. Kaya naman, ang gasa maguna ko is for growth, para pagpatubo, para pagpahingkod. So muna mong gasa, munang full in operation gina siya. Kung sa may gabit aning diverse tongues. Kaning diverse tongues, daghan kay siya, pwede na siya praise and worship tongues, warfare tongues, pwede na nga tongues para pagpalgiyon si mong kagalingon, pwede po na ka ng yan sa spiritual warfare, di ba ba? Unta o madawat na ninyo, ihagin mo makita og mga tongues nga pangbungkag yun og mga demonyo. Kaning diverse tongues, ako po ni siya nadawat, no? For example, during sa ulitaw pa ko, wala man ko ilang lingaw. Pag humana mo Bible study, siyempre training man me. O musulod ka sa kwarto, dayon mag-pray ko in tongues. Then suddenly lang, gusto ko mag-pray sa tibok kalibutan. So nahimo na akong pleasure ba ang pag-pray in the Spirit. So may ko kabay Elohim, gusto ko mag-pray og Chinese. Gusto ko mag-pray para sa China. So sa diyan nag-tongues na ko, natingala ko nga akong dila, akong tongues in-insect na. Insect yun, lingaw kay ko. Ayan, ching, ala na ba? Pag umana po, maraming ko, lingaw kay ko, mura akong nahimong game ba? Pray ko sa China. Pag umana po sa China, hindi na po, abayloy, pray na po ko Russia. Hindi ako, mura, Russian po, tunada. Hindi lang na ako na-ikon sa inyo, kay ako manang private nga prayer. Pag mag-pray na po ko Africans ko din iyahang tingog. Any nation nga, musulod sa kung una-una nga akong i-pray, muog yun ang tunada. So mo ng diverse tongues. Ako dili na akong mag-pray og Pilipino, kay kasabot naman ko. Wala lang mag-pray pa dahil ko Bisaya, kasabot naman ko Bisaya. So ang diverse tongues gali, lain-laing pinulungan, langit nun og itanon. Pwede na kitanon. Pwede po naglangit nun. Ha? Gusto ka og secret communication na tugid sa kitasan, gamiting diverse tongues. Gusto ka og communication nga wala gyoy makasamok, walay makakuha sa imong prayer, pray ka sa diverse tongue. Secret communication na nimo, tubangan sa Elohim. Wala ginay paltos. Wala ginay paltos. Dili ko na kasabot ang kaaway ana. Mulusot na siya ngadto sa first heaven, second heaven, padulong na sa third heaven ang imong prayer. That is inspirational gifts. Nganong gitawag man ning diverse tongues of inspiration? Ma-inspired ka. Ha? Sabi ninyo, ako makashare gyud ko ani ninyo, no? O buton ta ko nga makuan po ninyo, kanang ma-feel po ninyo ba? I tell you, ma-inspired gud mo. No? Mahigugma gud mo todo ni Rabbi Yeshua. Kana bang ako sa akong kabahin karon, lahi man ang pagkaron no kay tungod kay nakadawat na kasalam ni Abba Elohim ni Rabbi Yeshua, maka-extend yung kasi imong labod na to sa imong asawa, na to sa imong anak, sa mga brethren. Pero nag-start ginaigsoon diha sa dihang nisulod ko aning pray in the Spirit. Diha ko na-inspired, diha ko naligon, diha ko nakapadayon, daghan kay mga butang ang imong makita sa spiritual nga bahin.
Ha? Dili gyud mamakak ni Elohim ni, mamakak. Dayon interpretation. Wala naman mo sa interpretation. Ha? Hubad. So mo na gamit ani. So nakuha lang, ha? Kung gusto mo aning mga gasa, based lang mo diri how to receive the gifts, desire for it, ask for it. Dayon pagpalihans mo. Okay. So what is the purpose of the gifts? Unsa may katuyoan aning mga gasa? Pakibasa ko 1 Corinthians 12:12. Kay maingon nga ang lawas usa og nagabaton og daghang mga bahin. Ug ang tanang mga bahin ni anang usa ka lawas, ingon nga daghan usa ka lawas, mauman usab si Yeshua. Okay. Mark 16:20. Ug sila nangadto og niwali bisan asa. Ang Elohim nagabuhat uban kanila ug nagapamatuod sa tulong uban sa mga ilhanan nga nagasunod. Amen. Amen. Okay. So one of the purpose sa gifts di ay is to manifest the body of Yeshua on earth. To manifest, meaning ikuyanak nimo ang lawas to manifest or ikuyanak nimo ang may ebanghelyo nga mao si Yeshua, the body of Yeshua. On earth. Ngano man bi? Ngano man unsay purpose aning gasaha? Manifest gani kanang imuhang ipakuyanap ang lawas ni Rabon Yeshua sa tibuok kalibutan. Ngano man. Abi ni igsoon, naatay gi paabot nga millennial kingdom. Di ba? Millennial kingdom. 1,000 years reigning ni Rabon Yeshua. Oh, 7th day na siya, ikapito na nga adlaw ni Abay Elohim. O kanang pito ka adlaw kay 1 day sa Elohim is 1,000 years sa tao. So kanang 1,000 years mo ni ang final nga paghari ni Rabon Yeshua. So karon pa lang daan gisugdan na ni pinaagi sa gasa sa balang espiritu nga mo manifest gid iyang body sa tibuok kayutaan kay aron matuman pud ning pag-reign ni Yeshua. So maghari gid si Rabon Yeshua for 1,000 years. So after aning 7th day or 1,000 years, bag-o ng langit ug bag-ong yuta. No? So bag-ong langit ug bag-ong yuta. Sa to pa, ug sa salida pa na siya, daog yun ang mga alagad ni Yeshua, ug daog yun si Yeshua. Maghari yun ang maayo. So muni karon, ha? Oh, ang purpose sa mga gasa para mo kuyanap ang body ni Yeshua. So kita karon abtan ta diri. So mupaabot na po ta dito sa uban. Hangtod makatuman ta tong giingon ba nga ang gospel ni Rabon Yeshua i-preach gyud sa tanang kanasuran. So muna guys, muna purpose. Okay, another number 2. O si Yeshua, maingon kanila, pag-usap. Ang kalinaw, magkauban kaninyo. Maingon, nagipadala ako samahan, pauman usap, ikapadala o kamo. Kung sa nakasulti na siya niini, yuipan niya sila sa iyang hininhawa. O maingon kanila, dawatan ninyo ang balaang espiritu. Okay. So another purpose ani is to continue Yeshua's ministry to the world. Ato pa to continue Yeshua ministry to the world. Okay. Nadire to manifest. Makita gyud, no? Nga tibuok kalibutan unya napailalom na gyud sa lawas ni Yeshua. Dayon, next na po is to continue Yeshua's ministry. So, munang kita karon hantod karon napaabtan ta ni ining bulaton ni Yeshua. So, ato na po ni siyang ipaabot didto. So, sa sa purpose nato anong nag-record ta, kay aron pud nga daghan pa pud unya ang mapaambitan sa pulong. So, katong ining atong pag-record ani nakatabang na pud ta sa pagpadayon sa buluhaton ni Yeshua ngadto sa kalibutan. Bulahan pud mo og naa may participation. Ha? Pero personally, ako yung purpose ani for recording yun ni siya. Ha? Para sa akong mga anak o para po ninyo. Kung naamagaling mo makaambit, ma-appeal po sila padalangin. I don't know kung kinsa pa magaling mo sunod ani teachings. So, during sa time na mo, si grandma, nag-teaching ani, verbal lang, dayon, na po yung mga written. So, wala gitingon nga, makita na yun sa YouTube. No? So, kani karon muna akong burden nga, pang final na po nga, nabuluhaton. No? Sa kuan pa, sa ako naging human na ako, pero for the sake lang ninyo nga naulahi, so, muhimo gyud ko sa akong gisaad nga mutudlog gyud ko level 1 to level 7. Itugot niya bayin pa. So taas-taas pa gini nga teaching. Dili lang 1 year, 2 years. Taas-taas gini siya. At least kamo mismo dili mo may guarantee. Ha?
Kamo mismo ma-equip mo, kamo mismo dili mo giingon natong tosto and pro og mga nagkalain-laing doktrina. Ha? At least nakita ninyo ug unsay resulta sa atong mga teachings. Okay, number 3. Acts 1:8. Apan kamo makadawat og gahom, human nga ang balaang espiritu moabot nga kani. Ug kamo mahimo nga mga saksi ni kanako sa Jerusalem, ug sa tibuok Judea, ug sa Samaria, ug ngadto sa tinatungyan nga bahin sa Yuda. Okay. So kung wala ning mga gasaig soon, lisod kayo ning pagmanifest sa body. Lisod po ang pagpadayon sa bulaton ni Rabon Yeshua. So ang next ang purpose ani is to assist in the evangelization in the world. To assist, ha? Aro matabangan. To assist in the evangelization in the world or to the world or in the world. Okay. No? To assist aron matinabangan sa pagpakuyanap sa maayong balita ngadto sa ibong kalibutan. Number 4. Apan ang nagahimo propesiya nagasultik ngadto sa mga tawo aron sa pagtipon ug pagdasig ug paglipay kanila. Maingon usab kaninyo kay kamo may kugon man kayon nga makabaton sa mga hiyas sa balaang espiritu kaning kamuti nga mahanas kamo niini alang sa pagtubo sa iglesia. Sa lahat ng pagkastorya ni Ephesians 4:13, no? Basa pa na ninyo, to build up the members of the body of Yeshua. To build up the body of Yeshua. To build up the members of the body of Yeshua. Member man ta sa matag sa lawas ni Yeshua. So ang tuyo ani nga wala gyud gikan sa gamay nga makadungog hangtod sa hingkod, matukod gyud milig-on. So wala gyud tay gisayangan ani nga mga panuddanan. Time will come, wala na may mga elders, wala na may matigulang, kamo mga batanon, kamo mga gagmay, kamo na po nimo padayon. Parehas ba kaniadto? Ako sa dihang nag-start ko paminaw ani, akong edad pa to 16 pa po. No? So wala gyud ko magdahom nga magtudlo na day ko aning pulo nga niini nga panuigon. Na og wala pa ko mag-take note, wala pa ko magkugi, tuluoy kay mo. Ay noon, daghan may gamiton siya baylihim no, pero sa ako lang nakita ba nga naay purpose. Nganong kugi ko nga nagsulat, nagtipig, kinada siya purpose. No, para di ay nga maabtan pa akong mga anak, ang inyong mga anak, ang inyong mga apo. No? So mapasa ninyo ni siya para pagligon sa simbahan. Okay, number 5. Bukti nga malig-on ang dagway sa maayong mga pulong na imong nadumog gikan kanako diha sa pagtuo ug tugma nga anaa kay Yeshua Bisaya. Okay, padayon. Kadtong maayong butang nga gitakudyan nga kanimo bantayin dinaagi sa balaang espiritu nga nagpuyo sulod kanato. Okay. O ang mga butang na imong nadungog gikan kanato uban sa daghang mga saksi mao ang itugyan nimo ngadto sa matinumanon nga mga tawo kinsa makahimo sa pagtudlo sa uban sa. Okay. So actually, ang purpose ko ani is to meet the spiritual and physical needs of the believer in the body of Yeshua. So aron matagbo ang inyong mga spiritual nga panginhanglan. Diba daghan kay mo mga pangutana. So ug walay Bible study na ay mga puntos na di gyud mo makasabot. Why? Makaingog, why? Pero karon nga naay nag Bible study, nakita ninyo nga makasabot mo, matagbo ang inyong spiritual needs, matagbo tong mga tubag sa inyong mga pangutana, no? Kung tungod mo guna kay naigasa sa balang espiritu, naay gigasahan sa balang espiritu, naay panudlanan nga gigasahan na nga nagtudlo. So muna nga ihang purpose aron matagbo ang mga spiritual and physical needs sa mga members sa lawas ni Yeshua. Okay, 1 Corinthians 12:7-9, last verse. Apan ang pagpadayag sa espiritu gihatag ngadto sa mga tawo aron sa pagpulos pinaagi niini. Ngadto sa usa pagtuo pinaagi sa maura nga espiritu, ngadto sa usa ang mga gasa sa pag-ayo pinaagi sa maura nga espiritu. Diba? Ang gasa sa papang-ayo. Meaning to say di ay nga dili day gusto si Elohim nga nakulangan kita sa pagkaon. Even sa kayuhan. Diba? Health or healing. So mabitan na mga gasa sa papang-ayo kay aron nga ang atong spiritual nga pagtubo dili gid ta masakiton. So mo ningon that to meet the spiritual and physical needs of the believers, diya sa spiritual food o sa ilahang healing. Yung mga kayuhan kay abi ninyo no, kita dinhi daghang kay mga masikiton dinhi. So pinaagi sa pagpaminaw, pinaagi sa mga gasa sa balang espiritu, mo na sila yung mga factor or mga elements o mga pulong nga makaayo sa atong mga sakit-sakit.
So aron ma healthy gyud ta nga unugdanan. Healthy gyud kaayo nga alagad sa Elohim. O mo na ituyo, spiritual food to meet the needs of the believers, spiritual food sa ilahang mga healing or health. Okay, any question? So next natong topic is how to use the gifts, no? O how to preserve the gifts received o unsa ning direct ministering of the Ruach HaKodesh. So pila na lang ni ka-meeting siguro duha ka Shabbat kumana ning atong subject about sa Ruach HaKodesh. Dayon before na matapos na atay service o mag-service ta unsaon pagdawat sa baptism para gyud nga mo-operate ning mga gasaha. Dili lang kay nalit sa tataman, ha? Ako gyud gusto gyud ko nga kamo gyud mismo tanan maka experience gyud mo sa gasa sa balang espiritu. And in the first place gusto gyud nako ako mga sakop mapuno pero ang pagbubo man gud sa balang espiritu depende man gud sa mga open vessel o sa mga willing vessel. O katog yung mga willing kaayo gyud nga mudawat. O I hope nga naa gyud mo'y makuha man, no? Yun, kini nga proseso taas pa man ni siya. Taas pa kini nga process. So the more mo nga gipamuhatan mo ni Elohim, the more po mo manifest ning mga gasaha. Pangayo agid ninyo. Kaya ron gyud nga malig-on gyud mo. So, any question? Apay pangutana? Wala.